Duha ka mga sospek sa pagpatay sa kapulis sa lungsod sa Milanilla na po silang patay sa managlahing dapit sa pulis sa operation. Si Chona Carion sa report. Gikumpirmar ni Police Captain June Tabiguon, hepe sa Minglanilla Police Station, nga ang duha ka mga suspect sa pagpatay kang Police Staff Sergeant Alfredo Pagaling ang napatay usab sa police operation. Patay si Jesse Harold Manugas, 31 anyos, ang kapulisan sa lungsod sa San Fernando. Mipatuman unta sa nag-ung-ung nga warrant of arrest sa kasong murder batok kang Manugas. Apan inay mutahan, misukol na hinuon kini sa kapulisan. Samtang ang ikaduhang suspect mao si Jesner Fernandez na po silang patay ubos sa mga pulis sa sitio Kambuntan, Barangay Bulinawan, Dakbayan sa Karkar, pasado alas 5 kagahapon. Si Manugas ug Fernandez mga sakop sa Tau Gamma Fraternity. Tipik kini sa gipahigayong hot pursuit operation sa kapulisan. Silang dalawa is positively identified. Sila yung talagang mga leader sa grupo nila. Yun ang background natin at medyo may mga kaso na rin ito na pamamaril. Nasayran nga mga suspect gikan nga namusil sa dakben sa Talisay ug sa dihang misibat na kini padung sa habagatang bahin apan pag-agi sa lungsod sa Minglanilla na labyan ang nagpundo nga patrol car. Namusil ang gitumbok nga mga suspect nga nakaigo kang Pagaling nga mohinungdan sa kamatayo niini. Sa pagkamatay sa duha ka mga suspect, gikonsiderar sa Minglanilla Police nga sulbad na ang kasong pagpusil patay kang Police Senior Sergeant Alfredo Pagaling. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.